Kita mo tong video ads ni Miss Catering. Ako naluoy kay it was actually very kadang too much na jud kay siya. No, if ever man gonna scripted to unsa, pero it's actually too much. As you can see her, murabi siya dalipong kamurag sakit-sakit ito pagkabira sa buhok kag tinuod man. Unta ka tong nagbuhat ato makaamgo ka nga dili untay nga naon ng mga yads ba nga yayagaan lang, no? Untang dahil explanation si Miss Catering ato. Maghulat lang ta mga ads, ha? Unya matod pa ni Miss Deliciousness nga deserve daw kaya namatay kanang ang caption is deserve na yan. So for me dili gid deserve kay kung yung anang klase sa entertainment ang ganahan sa kanang kalingawan, then di po siya appropriate based na po sa comment ni Miss Deliciousness nga 15 years old daw ang lucky, so di siya appropriate. Pero again, it's actually too much siya kay siya for an entertainment nga brutal na siya. Pero I don't know if unsa magid sa part ni Miss Catering nga nung nisugot siya ato o gisabutan pag yun. So let's wait na lang yun ta mga ads sa respond, ha? Kaya makaana kita og akswa wa